Tingnan nyo si Koreana, nakakuha na. Si Bintoy, ang sexy kaya ni Bintoy. So ngayon guys, magluto ko sa dabong. Ayan, lulutuin ko. At saka nagprito po si Alchel sa tamban. Dalhin ko doon sa bukid kasi walang ulam sila ni Riri doon. Kaninang umaga, nagdala lang siya ng bulad, kunti lang. Tapos ito ang mga lamas ko. So sabi ko, wag na lang kayo magdala ng ulam sa tanghalian kasi ako na ang magdala. So, i-adobo lang nako ang dabong guys. Ayan, nakaprito pa ang kuan, tamban. Oh, sige. Puros kayo. Sige na, iya naman na sayaw gani sa lato-lato. Sige. Lato. Sige, ayo ha. Puros kayo. Sige. Sige. Tudloy at Elsie lang sa sayaw sa lato-lato. Lato. Lato. Puros bagay na mo. Unsa munday. Kato na lang ang ginto. Unsa ang ginto malilim. So, ayan guys, ato nang ilunod ang panakot, bawang lang at saka bombay. Ayan, masarap na yan ang dabong. Masarap siya kahit na walang sahog. Kahit na hindi na lagyan ng tinapa, masarap yung dabong. So, ako nang ilunod ang dabong guys. Atong halo-haloin. Para siyang pansit. Kay gikuan naman siya gilaspador. Kung gikuan pa ni siya guys, wala ni siya gilaspador, mutong aghiwaon ra. Masarap ito guys kana ang iano sa ginamos. Itong halo-haloin. Ayan na guys, luto na ang dabong. At ito ang piniritong tamban. So ready to go na siya. Ito, ready na para dalhin ako doon sa bukid. Magpangas kami guys. Ito dala namin balon. Ikaw ra isa din eh. Pangas kami guys. Ako pinirimot. A few moments later. Sunod ah. So dito na kami guys. At may mga tukoy dito. Oh, tuy. Dili man nagkakaon tuy. Oh. Mga manok. Si Mumon gikuha pa niya si Alchel og si Saysay. Okay. Ama si Papa day. Ayaw. Apa day si Papa nagundang. Tapawal to tapamangga ta. Ako dito. Ali. Ano to isa? Ganina pa ba? Alas man. Nonsa? Nonsa ka Koreana? Naman. Diba, yung ko nag-ingkod-ingkod si Papa. Nauban ang tukoy-tukoy. Naglungag na siya guys. Dagan na mong lungag. Duhara? Ano ba may bahaw sa dito? Dagan yang gilungag guys. Ang mga manok, hangad-hangad din sila. Ngayog bahog. So ayan. Hinlo ng palibot guys. Kaya na magpirmintig katauhan. Kaya diri sila naghakot. So ang kawayan, hinahinay ng kuaw. Kasaka mo na yung mahulog mo. So nagdala kami ng ice candy guys. 8 kabuok. 8 kabuok ice candy among gidala. So kaon sa aming ice candy nga humok.
Humok naman nga iskindi. Good for ni mami. Kay kang mami man ni iskindi. Siya naghimo. Ito nagibutang. 8 kabok among giutang. Yo. Ilaw ang tubig, Noy. Ikaw ang tubig, Noy. Pangili, Chel. Era, pangilo. Buwa di ako. Ang paging dalan na. Naulog na ako. Ito ka man sa bantay, magkabalik ka kamungan ni Aris Magba. Babantay mo. Tiyo ba natita dito na pati o? Ang dalan dito. Di! Ikaw, ibig ko. So, ito na guys. Ang ulam namin, piniritong tamban o dabong. Bawa na, ito'y man. So, ayan, may kanin. Ito pa sa kaldero. Ayan. Pag pre-nakor. Hoy, doon silabot-silabot ng Papa sa lobi. Sinina mo. Chel. Yeah, isa blay ito. Si Sai-Sai nanguha siya ng mangga. Si Raymond, yung sinina kay nabasa. So, siya magsanina. Unaon sa ka? Nya. Napakan ka? Oh. Ba? Oh, dali na mo. Ito ni kon mo ko Mga unta guys. Ano to na dai mo? Chel. To. Pura noy. Nagbuha wala na din. Dito ka nito. Kaon ta guys, kaon. Oh, among sudan dabong. Ah, dabong sa kawayan ug tamban. Oh. Daog ang sudan. Naglabong na niya adin ng pansit niya. Hindi ka na pansit, dabong-dabong ka na. Lamit yung dabog. Kaon ta guys, paniututan ninyo tanan diha. May na lang ni kun sa pansit. Siapa yang bahag itu mah? Hmm? Bahag ba itu? Wala eh hosi. Itu ba? Ano? Diha. Entah ya. Kalau mah sedikit lah. Yo, sa nila. Itu pang. Oh. Pura na yan. Lumalikod lang. Sarap yung kanahan. Ito ah. Betul man. So. Ang pangaon ni guys, sige may pangabog manok. Lingkod lang kilo. Lingkod lang. Oh, lingkod dia lang. Lingkod dia lang karon ikaw bugaw manok lang. Ba, lingkod ba? Lana lingkod. So. Dia lingkod na oh. Wow, ko sa bahag. Ito. Nga, ito lang sa atin na atong pangulap. Ito ba sa ay palaog ya? Naman naglupad-lupad. Ba? So. Ba? Kami siya bisa binani. So. Wa ang kuha ko kung sa nalang sa tulad. Dasan gid kakaon-kaon din sa bukid guys, di gid tagkagutman. Na ay manok ihawon. Dabaw ang mga mandaya dito ka na ng ignorante sila. Hindi ang berba.
Dito ako pahanyo ka ka na mga kanang mga tubitan din na sila. Ito mo sa nito dito dah. Buat dia unod. Kabalo na sila kaon. Law pa. Lupa. Di sila kaon kay bunga mong gusto kahoy. Ano nila? Udnon ka ako pahanyo. Dagan ba nerbalo ka tong Kaon na. dito sa inyo lo. Tunggaan ng balay ba? Tapos rambutan nito. Ewan. Makakaon ta diri sa bukid bisag wa tay kwarta. Dito sa syudad ug wa kay kwarta na. Hanggang tingin ka na lang. Ano daw? Pagka sudah isa mo palit sa pagkaano na. Baik din ni Kuryana. Wala pa kang mga tanong. Kanang lato-lato oh. Siksi kay kuton. Kurma ka. Dua mo yung bukid. Lato-lato lang nagawas. Sakto siya. Bawa sa daw na medyo noon na natudlo nun ako. Kanila lato-lato. Yan to pagkain ng tulato ling. Oh, Tulato. Marang. Nahulog yung marang. Hunyo na ganit. Yung bunga na yun sa mga prutas. Bulan kanon. Tugod hunyo ba? Tang hatag na hunyo. Ito hunyo na. Diba hunyo? mabay naman ganit ako. Hunyo ganit. Tugod ganit sa hunyo. Yung bunga na. Ang hunyo pang kangwan sa bado. Kadong si Tumbay. Ano hunyo? Ano ka ba? Ito na. Dili sa punlong at ito sa sabunlong. Baning ko ah. Bani. Ay, Ito na. Pista. Kasal man pagka sa bado. Ta. Baning ko. Ito dito. Dagan baning mo. Sa otso man kasal. Ang luto. Bahala ko kita huwas na ako. Luto na. Dahil kasi nilo nila. Ang luto na. Gani man dito. Doon nila kay tabang-tabang. Sa ilaw dito yung nai. utso man kunong kasal. Lagi kita, basta ta. Kasi din ng business good. Patuno no ko sa business. Bahala min mag-iha ano. Ihaw. Sino lagi? Dami mo bakalari at agulay ka dala ma. Mugyan ni. Jiri ba? Trabaho ko nga. Sino ka? Tay. Marita. Ang kailangan nila. Si Ben. Inyo. Say. Ano pa din niya? Dampa ni Archel naglakaw. Sirit na sad. Nay, tuan toyo, ilay toyo. Sukari. Ano na? 5. Ito na ito. Ha? 7 man to. Dalhin. 5 ah. Bakalari at. Hindi siya? Diya sa igugma sa Merkulis ila bakalari. Ikaw ra uli dani ha. Hindi tayo graduation tayo. 10. Ano mi? Suka sa daw. Ito na mo. Yan ito mo. Sige. Gat. Kung wala mo siya ganito, pwede ka mag-wifi. Mari libre. Piso. Piso. Tapos na kaming kumain, guys. Nya. Apa kasabot kina istorya-istorya man ka sila. Tapos ang mga manok nagpuli sa among gikanan. Oh. Puntahan ko ang mga bata, guys. Nanguha sila merba. So, si Lingling, Hi guys. Si Kuryana, nga Tamsi. Bra. Si Saysay, nagkaon sa mangga. Antag mangga, sabi ka nga mangga. Luspad ang agi ni Saysay, oh. Kuha man ang guspad. Herman. Tabang ba?
Walay aslum-aslum guys, Ang lagi ni nga mangga. Aslom guys, di makaya. Perong duha, masiradaan yun na inyong kuan. Dali kor. So, puntahan natin sila guys. Ayan si Alchil. Nakayaka. Oh, amang Mirba. Amo rin kaon. Naraw. Oh. Do inggoy yo. So ay mangki sa taas guys. Ay turang iyang maliling kita. Nagkaon-kaon. Di tagay ko. Dali. Ito na yang gibutang tigo. Agpas. Hindi ako. Ay, Ito nga ba? tura ho sa kuano. Nara, muna yung itaguan. Ako na. Saka kumang. Kuakur. Iyang kaigo sa So si Koreana magisi gina iyang kuan diha giti karon kay kat-kat na pod siya oh. Diya ka pikat Mm. So ito guys ang Mirba. Oh, libre. Dito ka sa bukid, Libre. marami kang makain dito na hindi mo na kailangan ng pira. Pag Daw, that's sipag ka lang dito sa bukid, katulad nito oh, Mirba. Sinong nakarelate sa Mirba at sinong nakakain sa Mirba? So kain tayo. lagi ka. Kulingod ako lingong. Kita aman. Ikaw ba kita inuhan na? Aman. Ako makakuan karon na. Ako na lagi. Aslom-asloman. Na ingon ba ka na kay dito ka sa pikas nga. ang iya ko ni Lingling ba? Iya lawas kay ingon di. Mao. Si oh. Oh, tagkalo. Tingnan nyo si Koreana, nakakuha na. Tagkan. Si Bintoy, ang siksi kaya ni Bintoy. Tagkan. Tagkan. Muni among trabaho po sa una guys, sa pang-eskwela pa. Dihapit-hapit sa mga sagbutan, Ma, ko sama. kay manguha sa mga agkakaon-kaon. Ma. Kay among balon sa una, mga eskwela, may 50 centavos. Ay, salamat wala na ko. Malipay na may hatagan, mig piso ug dos. Nakasapon jud ko ang hatagan na mig baon sa kong mama sa una sa 50 centavos. Kanaog na kor. Napakeg ko sa dala ko. Di pa kung kana og. Sakto na. Pero ko guys. Dili na ko magkakaon guys kasi sila kaganina nagkaon-kaon sila dun sa taas. Ako na sa pulo na ya. Sige kanaog na kay mura ka nagtiki di ka nakapilit. Mabaw ra pod siya guys. Wala ako na dako gara. Sige naog na. Ya pa. Insakto na. Ito ni mangga. Na tuwad gid Koreana. Sige. Sige Koreana. Kay huyungon be. Huyungon be, huyung ha. Ada, daug-daug. Da. Ako guys. Oh. Oh, dali na, naog na. Na, tulo ko bako dako. Naog na, naog na. Napagit ko dali ako isa ko dako. Uom dako. Atagyan ko asa de. Naog na, ambe ako ray kuha. Ayun nagko ang isa na dako. Udi lagi. Dili nang dahog ako. Oh, di ba? Adi ko. Ang kaniro. Ako ndo. Naog na, naog. Wa mo taon niya dalo na to. Amo yun si Koreana guys, oh. Tugay kaluwa iba oy amo. Koreana na amo pa. Dagan ba dito sa babaw to? Hanggang dito na lang ang video namin guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana hindi ma-skip ang ads. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye-bye!